Okay, story time. Okay, kani nga video ako ipakita ninyo ang karsada nga among pag-agian ni George padulong sa Arkansas. Makita ninyo, dako kaayo siya nga karsada lapad. So daghang mga kahoy sa daplin. Kaniniya siya downtown na dieni siya dapita Makita nimo nga daghan na kay siya mga building. See? Dagko kay ilang building pero wala kay makita nga tawo sa gawas tungod kay sa panahon karon tingtug na manggod. Okay, mao na siya kato akong ipakita nga video. Pyramid Building, Bass Pro Store. So nakaginami diha, nanha mi dinha, nanha mi diha sa ilang nga rooftop. Okay, nya daghang kayo ilaha mga tan-awa. Ilaha diri. So taytaya na siya nindot kaayo. Kani nga tubig ang ato makita dili na siya dagat, river na siya, Mississippi River. Kani taytayan na ni siya, lapad kay ni siya nga taytayan, gikan dito hantud pa na siya diri niya, strong kaayo makita nimo nga pag-un pulido gid kayo ilahang taytayan nga pagkagama. So dili gid siya ingon dali-dali bitaw matandog siguro kung may mga kalamidad lasa mas mga bagyo ingon ana, or maybe na strong nga linog maingon ana. So lapad kay na siya nga river. So ingon si George sometimes one of his life kuno one of the time nga iha kuno na agian nakapang nguha daw siya diha or naka-fishing daw siya diha nga dapita. Daghan daw kay diha nga catfish. See? Lapad kayo ilahang lugar, guys. Ya daghan kaayo sila mga kakahuyan. Wala gipang putol. Dito pa nis Pilipinas wala gipang putol gini nato. Gikaingin dahil gibubalayan pero diri dili. Unya every time mi mo suroy nagasanga ni ilang karsada. Every time mi mga musuroy naka-whiz gyud mi. Kay og dili mi mag-whiz, dili jud mi mahaabot sa among padulngan dali. Masigi mi og wala kay tungod sa karsada nga nagsanga. Gagmay nimong sipyat adto ka padulong sa laing lugar. So magtuyo kag taman-taman hangtod nga dugay kay kang maabot sa imuhang gipadulngan, which is ug magwiz ka mas dali ra siya nga maabot ka. So ani day higayuna mo adto mi og Arkansas, mo palit mi dito og fresh fish sa ilahang market. Nga gamay ra pugod nga tindahan pero namaligya sila og daghan kayong isda nga imuhang makita dihan dapita. So daghan na kaayo diri makita nimo puro jud sila kakahuyan. Mao daghan sila og lakes tungod sa kadaghan silang